Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Adlaw da ay karong Huwebes no, pizza 30 sa buwan sa Abril, tuig 2026. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares o sa dili padayon siya taon day ko sa tanano nga nasunod din ramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-listeners no. O karon no, dito magdangan niya ang laing sumpay ning nagkinapos nga sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Part 33 na tanong mga ka-listeners no, part 33. Idol ko si Tatay. Loyem sila na ako sama sa paglikay gibat suna. Oh, bay alam. Pida. Ako bay, diyan dyan. Hinampak mong inasyon na. Oh, Gisakit man ko ng kinang dako. Pero buwang nga bay. Siya lang gihapon ang aking mahal. oh lagi, mahal lagi. Sabot ko di mo. Mahal gyapon ni mo na pero tagdas sa taon na imong kagalingon ha. Musamot kag di na balik tiyuna ni mo. Inaana ka. No? Baho na galing kay kang ihi. Unsang taon kay. Hindi kasi mo kabo. Unsang mo kay para ilon ka baho. Kaya mo ni mission ron ako sa kinabuhi bay. Mission. Unsang na mission ko la? Mission ako nga madali ba nga akong kamatayon ba? Oh, bida sa ni mo istorya ha, bida. Sakit mo siya na maghikog ta. Ayaw, maghikog ta. Makuno na ta. Ay, ginawas ako. Kani lang ba eh. Muli lang ko. Kini nga ako, laroy lang unan ako ba? Ha? Dasa ni mo eh. Ikaw bigay ko si mong kulingon. Basta ako, bawo yung ka. Amigo, taning kamot mo ko taon. Gani ka malaot. Sabot ko ba, amigo na tunay yung kang amigo. Mao nga, salamat yung ko nga amigo ko usama ni mo ay. Uli na to. Kabalakan ako. Kung galing, unsay may tabo na ako, ayaw lang sulti si Chuna o Tina. Bida nga nung taong angay mahibaw sila. Ako kung imong baybaon, palihaw lang og honghong nila. Honghongi sila, nga sila bagyapon na nga niya sa kung kasing-kasing bay. Bay alat. Yun na. Si Buntong. Siya ka nang nabalik na eh. Siya na na. Sana? Kumusta na? Kita na ko si bay alat yun. Saman, hindi naman nakita. Hindi naman Dito nakita. sa lugar kayo mo itundo. Dito rin kita siya sa resort town. Tuwas yun na dito. Kung saan ba sa dito? Numasi taon. Ngayon makita ang tiyunag isinday ang kita taon. Ay, ginuko taon. Nauni pero may buhato. Samo taon nga sakit yan doghan. Mau yun. Pero gusto mo siya dito. Ako lang ginga nga, buli mi. Aron tiban nun niya ako galingon. Pero siyar mo ko na yung baybaw siya ko galingon. Mao ba? Ay, ginoo ko. Sirado na yun ang utok ni Liman ka siyang isulti. Gingan ko niya nga. Misyon ni nako karon. Mao niyang iyang kamatayon. Wala yun. Yabag na yun. Mental health problem na. Mahuna yun akong problema karon sa nasod. Latong palibot. Mental health. Laki pa kaning pari, maghikog na. Mugbo na kay paminsar ang tao. Gusto na yung tapuson kaya nabuhi tungula sa mga problema. Sindoy. Ngano ka, uy? Hilak man ka. Nananani mo ang tanan, uy. Di ba? Mao man imong gipagandoy. Mao ni kinabuhi ang imong gidamgo ka ni adto pa. Nga maharuhay ka. May kwarta ka. Karon na, to man na. Tagiya na gani kag mountain resort. Unsa pa may imo? Impyerno akong kinabuhi, Apol. Oh? Ako mo, biyain ni Dapita. Unsa? Impirno makaanini mo. So biyain ni Dapita. Balik ni Alan. Unsa? Ako mo balik? Mubalik kang Alan? Mubalik ka niya. O ikaw? Ikay mo pulin ako diri. Giduaan lang tani buong Chona. Apol.
Ipasayaw lang tas iyang pad. Kunya, misayaw ta. Tungod siyang kwarta. Di ba? Apol. Nagtuo. Kako mabalik ka ni Alan, andam gihapon siya mo dawat nimo. Apol. Mag-away ta. Mag-ilog tang buong. Kini nga ito kinabuhi na. Biktima na tas panginahanglan sa kwarta. Biktima ta sa atong mga pangandoy. Pangabisyon sa kinabuhi. Labaw sa tanan. Biktima ta sa atong madiskarte nga kinabuhi. Apol. Sa atong kasuod. Sa atong pagkabarkada. Kita mo'y naghimong miserable sa akong kinabuhi. Mo'y nilang giingon nga best friend, best enemy. Ikaw, ako, nagplanong mayon ini ang imong kinabuhi. Pero kung naanata sa atong kinapungkayan sa atong mga pangandoy, malimot ta sa tao nga nagtabang nato. Apol. Prangka lang, nakonsensya ba ako? Konsensya? Sa unsa? Nakonsensya ko nga ako'y nahimong instrumento nga imong gibiyaan si Alan. Apol. Kitang duha ang nagplano. Unsaon nga mogawas nga si Alan mo'y nakasa. Aron kunaway, libre ka mo biya. Ug lakip si Athena na silag sa iyang amahan. Wala ko'y naong nga magpakita pa kang Alan, Apol. Chona, Kung ikaw na konsensya, labaw na tingali ko. Hibaw ka. Maghandom ko sa pagpangga ni Alan ako. Chona, Dibisan kamay. Wa makakusi si Alan ako. sa mga kamot ni buong. Kulata, tamparos, kumo, patid. Mo'y akong nahiaguman. Silosa kong pagkapapay. Pero, sa akong pagpakikuban kang buong, ako ang musilbi niya uban sa mga batanong babae nga iyang ikauban. Chona, Prangkang pagkasulti, nagplano ko. Gusto kong makigbugno ni mo. Gusto ta kang patyon. unsa? Oo, gusto ta kang patyon. Tungod kay nakiguban ka ni Bong. Ug ni prangka pa ka na ako. Nga mas una ka sa kinabuhi ni Bong, uwahira ko. Tinuod na. Pero kung ako nang buhaton, may mong impyerno ang akong kinabuhi. Tungod kay dili gusto si Bong nga magselos ko. Kontra niya ang babaeng selosa. Maong giloom ko ang tanan. Sa ato pa. Oh. Nag-antos ka uban ako, Chuna? Bong, Nag-antos ka? Ha? Sa pagpahimo sa kong kwarta? Bong, kuan, Nag-antos ka? Ha? Nahimo kang tag-iya sa Mountain Resort nga ang puhunan nimo maurag yun ang imong pagkababae. kuan Bong, kining, kuan Ha? ka na. Buong! Ngano na? Gusto na. Otro ka, Apol! Nagtuo mong bulok kong pagkatao. Nagtuo mong hangtod sa hangtod inyo kong matunto. Buong! Ha? Naibaw ko. Sapi ranako ang inyong giapas. Buong! Kamong duha. Partner in crime kamo. Kamo, Chuna! Kamo! Boom! Ah! Ha! Kinaikos imong batid. Agay. Mga marukoy mo na ko. Apol? Ha? Tapos na ang maligayang araw ninyo. Kay Kinip. Bong! Bong, ang imong pistola! Ano nga? Aron tapuson ang inyong kinabuhi. Bong, ayaw! Pamatsyon tamo. Ayaw, Bong! Ayaw! Una mo sa impyerno. Sunod na ko. Bong, ayaw! Ayaw, sir! Amay! Naabot ka naman!
Unsa? Naa si Atina? Ay, oo, sir. Oy, naa. Kamundo ha. Lingkod og tarong. Bong. Lingkod! Bong. Lingkod mong tarong. Pagkasamahang ngaway na hitabo. Bong. Di mo makahimo. Kaya kung di mo makahimo, pues, kamong tulong. Uban sa imong anak tuna, pamatsyon Ay, ka. ano, sir? Ayaw itawon, sir, oy. Iapil pati ka amay. Unsa? Unsa man? Tuna. Apple. Makahimo mo? Lingkod! Oo, malingkod. Malingkod ko. Pamahig ka mo sa inyong mga luha. Pagdali. Oo, Bong. Oo. Apple. Pagdali, Liche. Good. Good. Ug tungod sa inyong pagkamasulundon, may ganti ka mo. Here, dawata, tagsa kabandol. Oh, imo tuna, my dear. Bong. Sa man dawat ka o dili? Dawat ko, Bong. Okay. Very good. Dawata na yun. Gidawat ko na. Igo lang kas pagdawat. Way pakapin nga kiss. Dili? Mukis. Oh. Mukis. Wow. So nice. Ikaw, Apple. Bong. Utong-utong ka man diha. Unsa man, sakit? Oh. Dawata na ning another bundle, no? 100,000 pesos. Bong. Mudawat ka o dili? Mudawat. Oh, lagi. Oh, good. Oh. Acceptance kiss. Wow. Amay. Saman, naglurat man ng imong kalimutaw diha. Si sir? Ay, unsa may buhaton ko? Mopagpag ka. Ay, oo, sir. Ay, pakpak ko. Pakpak. Ha? Good. Og tungod sa imong pagkamatinumanon, amay, may ganti ka sab. Laing bundle nga tag 500 piso bill ang imo. Dawata. Oh, 10,000. Ay, unsa man ni sir? Oh, imo ka ng talent fee sa pagpakpak. Ay, gusto ka mo usab kong pakpak, sir? Okay, Tuna, my dear. Pakit ako. Mupahiyom ka. Ha? Pahiyom. Pahiyom ka o dili? Okay ra, Bong. Okay ra. Oh. How about you, Apple, my love? Okay, Bong. Good. Very good. Pagkabuutan sa akong mga angels. Pagpak, amay! Pagpak! Ay, oh, sir! Very good. Very good. Sige, bulakaw na ko. Bulakaw ko. Sugato na ko si Atina, ang akong inanak. Og never nga magpakita kamo nga naguol. Ha? Ayaw gyud mo pakita nga magulanon mo ngadtos akong inanak. Kay kun magpakita kamo sa inyong kahimtang nga muhilag kamo, nga musumbong kamo, nga gikulata tamo, automatic masakiron tamong tanan. Klaro na nga ako instruction, ha? Tubag! Oo, Bong. Ikaw, amay, tubag! Ay, oh, sir! Okay, very good. Why magbudhi ninyo nako, okay? Oo, Bong. Diyan na mo. Sugaton ko pa ang akong inanak si Atina. Sige, diyan na mo. Be good girl always, Tuna. Bong,
Be a good girl, Apple. Yes, Bong, yes. Okay, good. Mga buutang mga bata. Ako nang sugaton si Athena. Og inigbalik na ko, kuyog na kami si Athena. Inigkakita ninyo na mo. Mubarog mo, Chuna. Og Apple. Oo, Bong. Okay. Human ninyo barog. Musayaw dayon mo. Ha? Unsa? Oo. Mag-TikTok dayon mo. Kanang bitawang uso ron. Kanang uso ba nga TikTok? Kanang sa pinday ka? Dayon, balik na sa pikas. Dayon, musayaw. Kanang bang dili bitaw magtugad ang pikas tail? Kakita ko ana sa TikTok. Mo ba? Amay, ikaw ang mukuryo nila, Ay, unsa sir? Oh, ikaw mo ay mukuryo nila. Kasabot. Ay, oh sir. Oh, sige. Ato na ko. Sugato na ko si Inday Athena. Ha? Nga kong inanak. Ay, sige na. Okay. Tuluan na ta mo sa TikTok. Ako. Wa ka sa mga buang ini. Ay, butong man na lang gayud ta. Lain ra ba na si sir? Kung unsay gisulti ana, ay kinahanglang buhaton ra bagid nato. Apple. Di atas yung puder. Wa tay mahimo. Tuma na lang. Na may abot nga bagong kutsi. Oh, kada. Mao ka ng kutsi ang kulor. Mao ka ng hapit mo bangga na ako. Gisir batuan pa gani ko, anak. Huwag na nanaw. Oh, si Inday Athena ka na. Ngako ka ng anak. Di kutsi na di ay siya. Doon ay misugat. Sipo. Yang gisugat ang akong anak. Kung yang gigakus ang akong anak. Oh, kumusta anak? Okay ra kitay. Hanas ka na mo drive. Gikuyugan man ka ni Humba. Lagi tay. Pasalamat ko ni Humba. Kay akong gitudlungan. Asa si Humba? Di pa huway. Gikapoy. Dali kay kapuyon uy kay tambok manggod. Mao ba? So, enjoy ka nga nagmaniho sa bago ni mong kotse. Yes tay uy. Enjoy kaayo. Si nanay asaman. Di sila dali kauban ni Apple. Unsa? Naa ang babay nga kauban ni Tatay Alan? Ang kabit ni Tatay Alan? Naa siya. Dali, sunod ako. Ay hala, naana sila. Okay, ready na mo. Ma'am Chona o Ma'am Apple, ready na mo? Ready na, mi. Ready na. Ready na. Ay, okay, sige. I-play na ni Nako, ha? Naara sila si nanay ni mo ug si Apple. Ang anong naa si Apple? Tanawa atin ha. Naunsa man na sila? Nanayaw man na sila ni ng Apple. Yay! Welcome, anak. Inday Athena. Timaan sa kalipay, nag-TikTok sila si Chuna ug Apple. Unsa? Okay, good. Pakpak. Nahuman na sila TikTok. Nay Chona. Athena, anak. Ang anong... Ingon anang ako nakita ninyo ni ng Apple. Ide Athena. Hilom. Wa ko mangutana nimo. Athena, ako'y naghangyo nila nga musayaw sila TikTok kay miabot ka. Wa ko'y labot anak tay. Surok lang akong dugo. Nganong nia ang babay nga kabit ni Tatay Alan. Oh, Athena. Nasuroy kini siya dali inday. Akong bisita.
Mao ba? Mao nga hangyo nako. Ayaw lang siya hilabti. Kamong duha ang nanayaw, nay? Murag komedya, no? Athena, Nanayaw ka mong duha ni ng apple? Amiga, kiday mo. Yes, Inday. Ug, ko Inday, nangayo man ko sorry ni mama ni mo. Wa ko mangutana ng apple. Igo na ka na. Amay, ang pagkaon, andama ang labing lamian nga pagkaon kay mangaon me. Sige na, pagdali. Ay, usa? Wala ko sila makita. Manood sila. O may nabati akong tukar. Kanindot sa kinabuhi sa akong anak. May kotse na. Okay na lang ko. Okay na lang kung ila kong ibiyaan. Ang importante, nindot ang ilang kinabuhi. Di, madyo ko makahatag ng butanga. Anang sakinan. Padayon sa inyong kalipay, Dayotina, Chuna. O, ang makikuba na lang nako sa akong kaibsubanan, kinala lang, botelya, subino, kauban ako ang nagdaog pana. Ay, andam ng pagkaon. Tanak ka mo. Anak, Athena, Chuna, Apple. Tay, sorry. Dili ko makauban siyang pagpangaon. May nag-text na ako. Padalion ko. Oh, Athena. Sabtalan ko, tay. Dili mahimo nga makig-uban ko sa traidor nga babay nga kabit sa kong amahan. Sorry ng Apple. Sakit sa dughan nga nung ikaw pa ang nalambigit sa kong tatay Alan. Diha na mo. Athena, gamita ang bago ni mo kotse. Ayaw na, tay. Magmotor ako. Oh. Dako kayo ang kasilang ni Athena kanimo. Ikaw di ay ang kauban ni Alan. Ikaw di ay ang nahimong kabit ni Alan. Buong, Buang ano, nagka-blood compact iming Alan. Si Dayatina, siya may gawas, undi sakay sa motor. Tuwa na siya. Nakalarga na. Si Chuna. Uwan ako makita. Kipadali ko. Ngano ka? Pero, wa sa kuna ako na. Ang pangutan ng ano nag-uban sila na Jonah og Apple. Unya, nanayaw pa. Buot mong ipasabot. Ngawa na masuko si nanay kang Apple. Nakauban sa pagpudhi ni Tatay Alan. Karon nga wa na si Athena, unsa man nasuko mo nako? Kamong duha Apple, Chuna, buong, pagsulti. Ikaw Chuna. Suko ka? Ha? Nga katilaw mo sa kusanta ko? Patid og tamparos? buong. Oh. Kung nasuko mo nako, aron mapahungaw ang inyong kasuko nga rinako ni Anya. Oh, kasi mo dawat ninyo. Dawata kini ako pistola. buong. Ikaw, Chuna. Dawata ang pistola. Ug pusila ko. Buong, Sige na, dawata. Ug pusila ko. dili ko na mahimo, buong. Oh, are you sure? Yes, yes, buong. Siguro ka? Sigurado ko, buong. Oh, ikaw, Apple. Nag-utong-utong ka na ba gani, ha? Tungod sa kasakit. Oh, dawat ang pistola ug pusila ko.
Dili ko nababuhat, Bong. Ngano? Maikog ka? Dili ko ka mahimo. Dili gyud. Good. Very good. Ug tungod niya na, doon na kamoy additional nga bonus. Gikan ako. Bong. Pahimangno lang. Ayaw gyud mo og pagkasayop. Kay di gyud ko managana sa paghipos ninyo. Inaunsa man ni Sir Bong? Grabe, dili naman masabot ang kinaiya. Masuko niya mangulata. Pero, iyang hatagan ng kwarta. Ay nadaot na magkatingaling utok sa kong amo sa iyang pagkabangag. Ay sorry in tawon. Ay dili na mausa mapaglitok na ako sa maong pulong. Agay ka magbantay. Tulad kay dire sa tunganay. Doon ay nagduwa. Karniro. Pero lobo. Yes, sir. Amay, asa na si Humba, ha? Ay, si Humba? Tuam to sa bagong kotse, sir. Naghagok man ka to? Hagtod karon? Ay, yes, sir. Murag sa akong tanaw. Hubog man tingali to. Oh, unsa? Humba. Humba. Akabuang nanimaho manibinop. Agay! Yung bagay Hubog ka, hubog ka, hubog ka, hubog ka. Sir! Hubog ka. Sorry, sir. Inom ko ba? Painom natin na kita ko. Unsa? Nahubog ka? Ubog ko, sir. Ngaon may ka ng kuhan ba? Sa itong kaon eh. Murag kuhan di kayo ito. Kuwas baboy, baka ba? Ngaon may. Unya, gipalitan kong dati na og ilim noon. Inom sa ko kay nadagkan kitambos baka. Pero ting suyom na ito mo, hubog ko, hubog. Humba, Sir. di ba gididaan mantika? Nga. Nga di gyud mo inom. Kay magpataka lang kag pangihi. O magpatakag yaw-yaw. Sorry, sir. Buwang kahihip di ko. Sorry, sir. Masilog na ka sa kanako. Malintikan ka na ko, Humba. Malintikan ka na ko. Buwang nahubog mo ko. Sa may akong gibuhat, ha? Murag. Inumdum ako. Nga murag. Nagkapanguyab kong dati na. Murag. Oh. Hindi mo bangas ka. Sit. Ay, nani, murag nakasulti kong dayatin na nga si Sir Bong. Mo'y dako sa. Nakasulti ko. Mo'y dako sa. Oh my God, aga lang. Asam to dayatin na makisulti ko niya. Ay, nakalakaw naman si Inday Athena, oy. Ano nangita ka man ni Humba? Ay, may importante lang kong tuyo niya. Siya, tuluwi ko. Ay, nakalakaw na lagi kagahi bag ulo. Nagsakay ganitong motor, ni Bia. Bangkong na. Ay, naunsa malagi di ay ka. May sa kang ka, Athena? Ha? Ay, unsa man di mong sa? Ay, doon na kay cell number ni Athena. May, Oy, oy. si Tuna ka. Aw, doon na, gyud na. Ay, inahan mo ng Athena. Di agaw na, may. Ay, hala. Naunsa man di si Humba. Mura magyulmigkasan. Mura doon na akong problema. Ngano na ngayo ka sa cell number ni Athena, ha? Importante kay na ito na. Palihog lang, maluhig taon ka.
Oo, dero. Iya cell number, oh. Unsa man? Unsa na humba? Sir, Nangayo si Humba sa cell number ni Athena. Oh. Ngano na ngayo man ka humba, ha? okay, doon na lang ko'y tuyo niya, sir. Unsay tuyo ni mo niya, humba? Kuha, sir, mga ilang kong suri niya, nahubog mo ko. Mao ba? Basi nagkasahog, sir ba? Mao na diha. Hubog-hubog ka manggod. Sino yung humba? Hello? Hello, ready na? Oh, Noy. Nanawag manggod ka. Ngano? Nadawag ko ni Bunday kay kuhan kining usi akong ipanulti ni mo taon dahil naubog ko. Ah, naibog ka na ako. Mo ba na unsa ba? Maura man. Maura? Siguro ka dahil? Ay, ulag Noy. Maura na yung gisulti na ako. Murag doon na pa man tingali lain dahil. Ha? Murag doon na pagwilaing nasulti ni mo. Asa man ato, ha? Wanin. Kalapot ni Sir Bong ba? May nasulti ko ni mo, no? Yun na, ha? Unsa man to, ha? Ay, Noy, kadiyot sa Noy, ha? Doon nag-message na ako. Kadiyot lang, Jud. I-off sa na ako. Giup. Atay na lang. Murag, nabalisa pag-ayo si Noy Humba. Murag ikuyawan siya. Nakasabot na ko. Pagkatong yung gisulti na ko, kilabot ni Sir Bong. Tinuod kiti ay nga. Diha sabino, naa ang tinuod. Oh, siya na sabihin na nawag. Klaro kayo nga wagit siya mahimutang. Dilion na ako sa tubagon. Hak na lang. Huwag tumaga. Tumaga taon dahil tina, please. Tumaga taon, palihog lang. Tumaga taon dahil. Nanuwag na sad. Tubagon ko na lang. Hello, Noy Humba? Kaya tina, salamat. Kung doon na magwinasulti kalabot ng Sir Bong, di ba? Dito tinuod ha. Mao ba, Noy? Di taon to tinuod ay. Hubog lang ko. Dili tinuod nga usa siya sa mga dagko nga drug lord? Mo na di na tinuod taon day. Ay taon pa na biyan na di ganda tinuod ay maluoy ka. Noy Humba? Eh, taon na ito pa na biyan na day. Please, taon na please. Sa ato pa di ay Noy Humba. Bakak di ay ito? Dito tinuod ay. Ay, taon pa na biyan na day. Dito tinuod. Ay, mapatyan tag silbungan na. Sa ato palagi, bakak di ay ito? Bakak! Bakak! Sorry, hinubog lang to day. Bakak. Sa ato pa, katong imong giingon nga naibog ka na ako, bakak di ay ito. Tinuod to day, tinuod to. Way, klaro ni mo ni Humba, uy. Ang taon sa please lang. Ang yung taon ko. Gusto pa kong mabuhi na Gusto pa kong mutilawag langit. Ay taon pa na biya to diha. Kalabot ni Sir Bong ba? Ayaw taon. Paita day no kung mahubog tanoy. Makasulti dito og bakak na Humba. Nubog lang taon to
Buang nga, uy. Mainom marabasad ko. Nahadlok na lang hinuon ko nga makainom ko. Pinya, makapanulti ko. Mulod ko sa mga katubangan dahil ayaw taon maluwi ka. Ayaw ka bala ka na yung humba. Dili ka maamong. Dayatin na. Sige, Noy. Bye. Hello? Giop na. Aray ko. Ganyan. Kasulting lagi ko lagi. Ano man taon ko eh. Magbasol ko bihanga nag-inom ko. Ay, nakapanguyab na ba ko ato niya da? Samot na, mapatyan ko na serbongan eh. Kung musultis dahil tinangan ng uyab ko niya. Matay! Ba? Ay, Agi pangita ka ni Sir. Tuwa dayon. gipangita ko. Gihag lang ni. Ay, tuwa dayon. Kay murag, suko ra ba kaayo to? Ay, unsa? Daan pagyud ko. Wa gyud ko masayop. Murag natibuok ang akong pagduda nga mahimong tinuod. Bantog ra. Sir! Sir Bong! Sir, gipangita ko naman, sir. Ay, aray. Ay, sakit. Yes, ba? Yan. Nangita ko nimo. Yan naman, sir. Nasudlan kitang espiya. Unta, sir? Unsa espiya? Nasudlan kitag engkanto. Sir, unsa engkanto, sir? Asa si Atina. Nagalakaw na, sir. Wa nang hindi mo. Wa na balik. Wa man, sir. Bullshit. Ilabihan pa na akong pagpangga sa animal nga Atina. Gipalitan pa na ko kutsi. Gihatagan pa na ko sa tanang gikinahanglan. Lakip na ang iyang inahan. Pero ang hinampak, Ngano di, sir? Ngano sa Atina? giplanuhan pa na ko nga siya ang himuon akong tunay nga asawa. Ha? Kana sila si Chuna ug Apple. Mura rin lang na sila mga bunot. Maayo lang nang ilabay sa basurahan. Si Atina, mao'y himuon akong asawa. Ngano di, sir? Tawaga. Ha? Pabalik ka. Pareha. Ingna nga nagpaabot si Tatay Bong niya. Kay doon na pa ko ihatag niya. Gawa sa kutsi, doon na pa ko laing ihatag niya. Okay, sir. Tawagon ako. Uy. Kitsa mo ni. Hello? Hello? Noy, Butong. Si Athena ni. Daya, Tina. Milagro na nawag ka. Salamat taon. Noy, asa si Alan? Oh, nag-aalam mo anong lagi magtatay. Angay pabring siya sa kong pagtakod. Dili naman tingali. Day, abi ni mo, mahal taon kasi mo tatay taon. Uy, gani, way bili yung kinabuhi day. Kung manaw ka niya. Atik ni mo, Noy, Butong. Wah, bida. Wag yun ko mag... Nihigayon na day. Buhay atik-atik. Balik sa imong tatay kay idol di mo imong tatay. Papas na, Noy, Butong. O si Papas? Papas na. Di, bida. Kalikatan imong tatay taon day. Uy, wala yung kabluin niya. Dugay ko nagipapasa akong pag-idol kaniya, Noy, Butong. Oh, day, Tina. Parang ka lang pagkasulti. Sa dihang nakita na ko sila si Alan ug si Apple, nga dito sa kwarto nilang nanay. Nahugno, nahunla ang akong pag-ila kaniya nga akong idolo. Og sunda ang katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Idol ko si Tatay. Mapalihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.